Gilunupan ang pipila ka kabalayan sa South Cotabato ug Cotabato Province. Gumikan sa kusog nga pag-ulan, duna say nadanyos nga mga pananom ug usa ka gihiktan nga kabayo nga namatay, human gituuhang nalumos dihang naabtan sa baha. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagkaguliyang na kining mga residente diyang gilunupan sa tubig baha kining usa ka umahan sa barangay Muloy, Surala, South Cotabato human milapaw ang tubig sa usa ka sapa gumikan sa kusog nga ulan Huwebes sa hapon. Ay, sino kumayo na, ha? Ayaw ka tayo isa, kumaron. Uy, Diyos ko, Lord! Doon say mga hiniktang kabayo ang naabdan sa baha. Usa ni ini ang namatay human giingong nalumos. Hindi nila na nakuha ay akala nila gamay lang ang ulan. Hinoon naluwas ang ubang mga hiniktang kabayo sa mga residente sa lugar. Diyos ko, Lord! Atol sa pagbaha, nalunupan sab ang pipila ka kabalayan sa lugar. Ginasuta pa sa barangay ang ihap sa kabalayan nga naapektuhan sa baha. Sa tala sa mong barangay, anaa sa 15 ka ektarya sa mga pananom nga humay ang nadanyo sa baha. Nakasinatisab og street flooding ang National Highway sa Coronadal City. Apan doon naghihapoy mga motorista nga mipugos og labang bisan sa baha. Sa Midsayap, Cotabato, daw dagat na kining usa ka kalsada sa barangay Rangaban nga gilabang sa mga sakyanan. Ang maong tubig baha milunop sab sa mga basakan sa lugar. Sa Pikit, Cotabato, anasab sa 7 ka sityo sa barangay Nabundas ang apektado sa pagbaha. Dunay pipila ka kabalayan dinhi ang gilunupan. Padayon sab sa pag-awhag ang LGU ngadto sa mga apektadong magbanay nga muhiklin sa taas nga lugar alang sa ilang kaluwasan. Sumala sa pag-asa, epekto sa severe thunderstorms ang hinungdan sa pag-ulan sa maong mga lugar. Yan po'y kakibas sa epekto nitong severe thunderstorm. Although ay severe case lamang ito sa hapon. But so far, bukos po ng maraming paulan sa mga nabanggit na lugar. Samtang nagpahimangno sab ang pag-asa sa mga posibleng epekto sa low pressure area nga magdala og mga pag-ulan sab sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.